May tulo. May tulo. Adres kilid. Sus. Adres kilid mga guys. Sus. Diha unay tulo diha. Nana diri balhin. Adres kilid. Sama ni to, mana? Baik. To. Kinakiliran bongbong. Nasprikas. Ang dakting o to, kaya pa nay. Dakting ba, dakting to. Tulo kaya pong dakting oh. Asa ni mag-agi ning buang. Asa ni mag-agi ning buang o nabuang man ni siya. Asa gini siya agi no. Magna ni gini siya sud agi siguro. Sud sa kuan. Sud gini siya dakting. Agoy. Mapriso ka. So muna ato ang kuan ron, mission. Sakunon pag yung atop. Ay kusog ginang tuwa bay. Amo ang tubo diri mana ito. Ang dakting lang. Skini oh kusog-kusog ini ba? Kusog ini. Dito skin na babuan gyud bay. Adto ni splashing ni. Flashing gini bay. Ngano man eh? Okay na. Ato na lili diha ka santo. Balin as pikas. Dito.